morning pag-usab mga kapuso. Sa mga kapatan-una nato nga nangita siguro og maayo nga buluhaton. Karong panahon naka-quarantine pa man gyud ta. Mas maayo kuno nga mo discover sa imong mga talento nga tinaguan, mga itang inspirasyon. Karong buntaga gikan ni usa ka batan-on taong higala nga mihimo sab sa iyang free time karon sa lain-lain nga mga advocacies. Makauban nato journalist og beauty queen Lorraine Mitzi Ambrad. Good morning, Mitz. Maayong buntag kanimo diha Nico ug maayong buntag pud sa tanan nga nagtan-aw sa GMA Regional TV Live. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga gikan sa inyong lugar sa manindot kayo nga barangay Mantalongon sa lungsod sa Dalagit. Kumusta? Can you tell us more about your quarantine diaries? Unsay mga gikabisihan nimo rong panahon na, Mitz? Yes, Nico, no, just like everyone, pag start yun sa quarantine, kanang heavy kayo ang adjustment. So, atong time at first, I wanted to rest lang sa kanang sige lang katug dayon, of course sige kaon. Resulta na ni, and of course kanang later on you'll realize nga murag bitog murag ang imong life gani kay nausab, grabe kay kausaban. So what I opted to do is niana ko nga I'll try to be more productive, but then kanang naa man jud times nga murag makaana ko nga I felt anxious na kay mingaw kaayo. And then wa ko naanad nga sige lang always nga naa sa balay bitaw 24/7 kay especially naanad ba yata nga kanang we go on field and kanang makikinabi og laing tao, but then suddenly nausab ang routine. So ako pod I needed to establish bitaw mga new habits. So isa ana ang pag-cut-on sa mga local nga mga delicacies dinhi. So one of the things nga kanang ako ang na-fall in love with is cooking, and that one of which is kana laging pagluto og cassava cake. So, karon nga quarantine period, it started as kana ganing murag pagkat-on lang sa og mga lokal nga pagluto. Eventually, na-evolve siya, and I decided nga, why not kaha nga kanang ako ning ibaligyang uban, kay there was one time nga daghan kaayo ko nga giluto. Nako, kinsay magpahatod diha, and then later on the next day na mga ni PM kay naka-post man ko niya na siya, ate naa pa kay ingon ani nga cassava cake because kanang ganahan mi bukaon ingon na. So I began cooking for friends, tapos later on na-evolve na siya, nahimo na siya nga kanang sort of sideline nga business. And then because ako kay ganing passion kaayo ko sa kanang local culture, and as well as kanang mga movement bitaw to minimize the use of single-use plastic. So mo ni karon naa diri sa akong tapad ko Nick, akong ipakita ang sample nga packaging. So sa sulod cassava cake, and then ang iyang it's wrapped sa banana leaves, and ang iyang tie is kanang banana nga fiber. And then para cute siya tanawon, nagbuhat ko ribbon dayon naasad siya diri nakasulat nga mga hashtag tulo ni siya ka buok. It's hashtag love local, dayon love the planet, and hashtag no to single-use plastic. So it's not just kanisa is dili lang siya purely business, but it's also my way of channeling gani ako ang love for the environment and love for the local culture. Utanon Festival Queen himo na kang title holder ana, of course Miss Press Freedom. Gigamit sad nimo ning imong passion karon, labi na ni mga titulong imong gihuptan sa danlain sab nga advocacies. We noticed kaning mahitungod sa plight sa ato mga farmers karong panahon na, Mitz. Nga nagbuhat og videos Nico, para ma-capture gyud ang ilang ang ilabaling sitwasyon ni ato mga farmers. Can you tell us more about this? Yes, Nico, ang nahitabo man gud ani is that kani siya nga kahimtang sa ato ang mga farmers nga ang farmers nato alkansi kay kanang grabe ang pag-ubos sa presyo, dili ni siya kay this month lang nahitabo. We've been noticing this for quite some time na, mga over 1 month na siguro ni start ni siya kabati na mo mga kuan guro May, June, diha gyud mas ni nagsige ka us-us. Why do I know this? Because first, ang akong papa is a farmer, which is I am very proud of. Dayon, second is that dool ra pod kayo mi sa trading center. So, mura gyud nganong dika-dikarga naman ni nga mga ingon ani nga sayang ba panglabay. Ang gibuhat is that powerful man kayo ang social media. So, each make kana mga communication materials and timing to one time there's this young kanang film into film kay siya. His name is Kinoy, Zed Kino. Moto nga he initiated na siya nga mag-make siya og documentary about kanang siyang sitwasyon nato ron. So it was a 3-minute video. It started with that. Dayon
kanang ang gibuhat na mo after that, he uploaded it sa iyang account, among gipang share, and it's not just that, I utilized, di ba, Barag ako yung gilubos-lubos kay Coronada man ta nga Miss Press Freedom, ako na lang po gigamit ang connections nako and sent it to multiple media organizations. The struggle with farmers is they need at least 3 months. Una-una, tulo ka bulan nimong pag-ugmad, pag-alima sa imuhang tanom. So that's really hard if you can really imagine. And then, kung di, may gani kay na may utanon, so at least ang some utanon nilang makaon, but then, people don't live by utanon alone. You need to palit rice, you need to palit mga kanang unsa pa mga fertilizer, others. So it's really hard, and as kanang karon na sibya man kita sa mga lain-lain nga pamantalaan o mga istasyon. Ako, I would like to take this opportunity to call on to the different organizations, private or government, nga kung naamay ka ng proposed solutions, reach out to us. Kay we will connect you to the right people, to the local authorities, para maka-come up ta with solutions. And hopefully, not just solutions nga band-aid lang, nga karon lang mahitabo, but hopefully, pang long-term na gyud. Message lang nimo, Mitz, coming from you, tanang mga nakatunan ni mo ron, karong panahon sa quarantine, so gusto nimong i-share sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon. Yeah, sa atong tanan nga mga kapuso, no, I know that this pandemic has been very hard to all of us. Daghan kitang mga adjustments nga mga gipang buhat para lang maka-survive ani dili lang physically but also emotionally. I just want to share nga even pa man sa ato ang mga limitasyon karon nga kanang na adunay pandemya, let us be reminded that better days will surely come and that we can still be productive even pa man limitado ang atong movement, limitado atong resources. We can still help in ways that we did not imagine nga possible di ay. Thank you so much coming from the kanhiay Utanon Festival Queen og Miss Press Freedom, Miss Lorraine Mitzi Ambrada. Kan kayong salamat, Mitz. God bless you. Daghan po kayong salamat, Nico. Daghang salamat mga kapuso. Thank you, Mitz. See you soon.